Ay, wah. Hey guys, katuwaan na to guys. Isa lang yung nabili namin na pagkain. Ito. Katuwaan lang. Tingnan nyo lang. Sorry day. Magbato-bato pick kami guys kung sinong matalo, tumakbo doon. Tapos yung naiwan, ito naman ang isang kakain dyan. O go! Sige, go. Bato, pick. Tabla. Ano Sabi yan? ko, Tili siya. Lansang otra. Takbo. Uy! Tama na! Oo, sige pa, isa pa. O kamar mo dua. Dili, dili. Wala Hindi pa magka- magkakakuan. Uy! Sobra ikaw! Daya! Ulit! Tulong! 1, 2. Oh, bato! Lansang! Oh, bato! Kasi mo algo. Gunting man. Apinting dyan. Tabla. Apinting papel dagan. Gutom. Emot. Bato, pek. Hindi ka. Dagan. Hindi ka lansa, hindi ka na ito! Pilo ni mo lang. Tao ni bro! Uy! Kaunik ko! Okay, Lea. Bato, pek. Hindi ka bro! Dagan to bro! Berarti kaon. Uy! Sikat mo na! Bato, pek. Oh, pilih ka. Berarti kaon! Bato, pek. Tinikasan! Tinikasan! Kana! Ay, wah! Pusa ka rin! Wala pa.